Hey, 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 hey. Hello. Usa ako katigulang ulitaw, wala maminyo kay pilian kaayo. Ihang tako'y nagustuhang dalaga, apan di malas kay dunay tagiya. Wala dama, ako may nagkaila, utira ba ang lawak ng bigotan. Naglagot ko, pagbuot ko, migahiman ang iyang kinatao. Pirmi na lang akong maginusara, kanang gugma ako pirming malasa. Apan si mama, sige nga apura, ang to karon wa pa maun taon ko'y asawa. Kasi ko karon nga maamiga, hindi sa Facebook pirtira bang wapaa. O sa dihang nakita na, pagkadimalat kay perting gulangan. Pirmi na lang ako maginusara, nganong sa gugma ako perting malasa. Apat si mama, sige nga apura, hangtod karon wa pa man taon ko'y asawa. Perti ko karon na nga amiga, hindi sa Facebook pertira bang wow naman! Wow! Wow! Kita na, pagkanimala kay perting gulanan. Ako na lang, giagwanta, kay sarong basa kumbati pa si Lola.